Wow, puso saging. Magutan siguro na si ate ay. Gilimpiwan ay, dawiran pa. Uy, uy, usa ka banyadong sili. Itusno mang ate ning usa ka banyadong sili ang puso. Saan man yan eh? Uy, ay, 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 ay. Mo mag ihungit niya ni. Agoy, iya gining gikaon man sa kalay-kalay o paniti. Nah, grabe ni si Inday oh. Giduga pagid oh. Tulong duga. Sus, bag-o pagid. Unsa naman ni nga wala man niya paniti ni puso saging. Ikubkob naman noon. Sili pod nga grabe makalmoranas ni nga sili. Do. Sa istoryahan lang na. Oh. Init daw ang sili. Diyos, gatagok bang agi. Kantong mo siguro ni nga puso saging. Tagukon kayo. Panitan. Panitan niya sayanga sa puso saging. Mga usa ka bulig ra ba unta. Uy. Ang bunga niya, bunga. Okay, smile bang ati oh. Pula raw labid. Gitadtad sa ngipon eh. Grabe ba ni ati mura mayawag bag crusher. Fuck. Grabe puro survival niya. Amo mananggataan puso saging. Panit. Oy, panitan. Nara. Murag kana siguro mo tuon siguro ko ani nga lami na ang dapita dia oh. Pero katong napay pula mura mag upload makitong loko. Grabe. Panitan oh, gamay eh. Ay pagkaon na ng mga pagkalibang nimo ana gahi kasi kalibang nimo ng na puso ba na. Kilag magkalibanga ka, pwede ka magkaog puso para di kayo perminti sigit-igit. Kana dami sa pagkalibang, napay sili nga makalmoranas oh. Dagwa yun nga ati grabe eh. Pular bag simod. Sige, ikaw na. No man patawad mo ning bayhana pod kay makaon man kipi-kipi man gani. Grabe. Lagurot lang agi oh. Sus. Sili pod nga mura kilaw mga tag sili gani. Kilo sili, magkilaw tag isda gani nga silihan na to pulo ka buk halang mo kayo kana manong nilibo ka buk gi blender. Grabe si ate oh. Buak ang agi eh. Kini pong usa. Sa Pilipinas man eh. Puso oh. Yang iya pod lahi pod. Yang gi tigbas, yang gi gipanitan. Gipanitan niya yang puso oh. Puso ni sa disnon katong ati kanto kanang sa buto nga puso. Gibuak niya. Bukon gyud na siya. Bukon. Dayon ipatulo nimong tagok. Kauno nimong tagok na. Takloban dayon ibutang na sa kaldero, lat-an na siya. Dili imong kilahon. Pabukalan na. Ana na diri sa Pilipinas magluto, pabukalan din. Bisag pobrita. Dili po ng kilahon lang nato ng puso saging. Tagok-tagok lang agi ana. Butangan na yung paas manok.